Yeah! Asa man ako kalaban, Ricos? Gaya na ako si paabot ba? Pagulat sa diya, muabot ra lagi to. Excited ra man kay ka. Nakulataw na kay ko ba? Kay 20 na kakalaban ako. Wadyo ko kadaog. Alangan, unsan pagdaog nimo, pait man kay ka, kaon lagig taman. Boxer, are you ready? Hindi na! Asa naman kalaban ako, dire? Imong kalaban? Tuara oh. Mo ni ako kalaban? Oh, kaya ra na nimo, kaisog nimo. Batay mo rin kaduhaon, magkuana. Ay sos, mura man kagwagi purga. Kaya ra nimo na. Sus, mauna akong kalaban. Kagamay po na oy. Oh, usa man. Ready na mo duha kay sugdan na nato. Ready na. Kay gipusta na biyan ako kung kalabin anane. Taro nga ha, kay inyong balay nakasalalay ani. Sige, hirig man puto. Di man putong puslan. Pusta ko toy. Sige, sugdan na nato ha. The red corner, Arky Pakyawon. Pac-Man! Pacquiao! The blue corner, Byros Di Magiba. Unsa man, ready na ka? Adto na sa tunga. Ready na. Yeah! Sige, bunan. Karon ka, impas gyud ang balay na moron. Pilo-piloon gyud ti karon. Round 1. Pacquiao answers with 5 of his own. And Pacquiao answers with 5 of his own. Karon ka, ikaw jud ka sa kong kamaoron, wingig man jud ka. Sige, kinsa ray mapiloan ni ron. Impressed by his speed with smiles. Kana, paningkamot gyud, bunal. Yeah! Ikaw ka sa kong right hook ron. Yeah! Napatay! Wala man na ikaw sa kong right hook. Yeah! Sakit no! Ikaw ka skilled! Unsa man kapakyawan, nagpalumpig man ka. Nakachamba naman good to! Chamba gyapon! Yeah! Ginatama na kay human ang round 1. Sus, impas ang tagwala na human ang time mo. Pasalamat ka na human ang round 1. Bawi na ko sa round 2. Unsa man niya kung kalaban, oy, wa man ka challenge. Wawa na, oy! Wala man day ko'y coach bay para magpainom sa akong tubig. Tama ra pod para makatipid ko, para way gasto ba? Asa naman to kung coach niya? Wala ra magkalit. Round 2. Pacquiao's in punching him 5-1. And I've never seen Margarito reluctant. Kani, sa round 2 rin kutob. Dili na ako napalagpas nun sa round 3. Karon ka, kay round 2 na, iugbok yun ti karon. Karon kay round 2 na, humno na ako ni Be. Pakita na ko, kinsa ko. Yeah! Karon kay round 2 na, ug di makaya sumbag, ibugsok ti kabay. Yeah! Once again, all of a sudden, both these guys. Tay sa wala pagani ko ningo nag-fight. Dili na ko kawanta ka kung nataon na yung kay ko. Ay nasig pugong-pugong ta, dito na ni. Hala sige, padayon na kamo ni pagbuot. Both these guys are actually very well. Karon kay ko sa kong kamao. Yeah! So it's definitely a tough customer. Wala na, walay ni daog, quit sang pusta.